Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, pampagaanta ning higayuna atong ilailahon karon kini usa ka batan-on nga vlogger dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nga inanay nasab nga nagamaog pangan sa iyang kaugalingon sa social media sa iyang makalingaw nga mga gimmick. Solo ni siya panagsa o sa isab uban sa ilang grupo sa lain-lain nga mga content creators sa social media. Makauban nato karong buntaga si Kim Arda. Good morning, Kim. Yes, hello everyone. Good morning. Thank you, Kim, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Kinsa man si Oy. Kim Arda kaniadto kanang wala pa ka misud dinhi sa social media. Sa una is sa katong wala pa jud ko ni suda ni social media is kuan ako sa una naara ko sa balay din. Tambay na ko sa balay din. Doon na kay ko sa bisyo sama ng paglaag-laag. Then sa karon nga nag-vlog na ko karon is nako na kay kausaban kay naan ako gikabisihan din. Grabe, layo na kay ko sa bisyo din. Usa pa sa na ako gikabisihan, makatabang na ko sa akong pamilya ug makahatag na ko sa ilang mga gusto. Sa unsang pamaagi man ka, Kim, nga nakasugod ini sa social media, kinsa may nag-impluwensya nimo? Ang naka-impluwensya dyan ako aning pagsuda ng pag-vlog is sila kuya medyo maldito si Kuya Jasper. Ngano man, Kim, na unsa man ka nga pag gikumbinser kanila o gi-appeal kanila, gi-guest kanila sa ilapod nga mga vlogs, dito ba ka na-diskubrian? Oo, kay paguna ato ila man kong gi-collab gani kanang ila ko gi-appeal sa ilang vlog din murag ming dako man ang kuan niya ba. Ang views niya din mato ila kong giingnan niya. Pag-vlog na lang, Kim. Then dito na nagsugod tanan. Pero ikaw, Kim, unsa man mahiligo na gyud po ka nga mo-act sa camera, di gyud ka manggiuwawon. Like sa una is mauwawon jud siya gustanan gid like as in di gid ko matubang og kamera. Karon, Karon dili na kay naanad naman ko. Kim, kaniadto murag nakasinati man kuno ka og bullying. Giunsa man nimo pag-cope sa pag-bash kanimo sa mga tao? Ay oo. Kana like as in sa una grabe kayo like maski karon na gihapon sila pero inuon sakit mo pud sa buot nga inana i-bash ko nila pero wa may lain ako nga naon gyud niya salig lang gyud ko sa Ginoo and of course nga ang ilang gipang bash nako dili man pud tinuod. Munang mura ra ko kuan wala ra gyud ko like pero napoy usahay gyud nga masakitan gyud ko like mato siyang vlog na ko nga mingilag gyud kong maayo kay grabe sakit kaayong pag-bash gyud like mura na gyud tinuod ba. Kinsa may imong gikuhaan sa strength bali sa kusog aron murag ma-overcome nimo ning kaning imong gibati nga masakitan man jud pud ta panagsa? Like kuan magsigira ko gampo sa Ginoo din murag mulaban na lang gid ko para lang gid sa akong pamilya. Kay lisod man og ako lang gihunaw na og permi murag masakit gid ko. Makuot gid akong dughan. Unsay pinaka-favorite nimo nga content or vlog nga na buhat nimo, Kim? Ang akong favorite nga vlog is kuan sa kanang magluto like yes I do the cooking. Nana, yes I do the cleaning anang limpyo din. Kanang kuyog akong mama o papa mga igsuon ako. Ila no mo kanang murag nindot tanawon ba sa video gani kanang kuyog imong mga pamilya. And of course sa imong mga amiga o amigo pod. Kung doon na kay maingon ta, Kim, nga panglantaw sa umaabot 10 years from now, kinsa na si Kim Arda? Kuan na. Nanay tarong-tarong nga kuan. Panginabuhi. Ay, panginabuhi, sir. Yes, panginabuhi. Mag-gini kuan pag-vlog. Monthly ko maghahatag nila. Like, magtunga mi sa akong sweldo din. Usa pa sa dana, nakapatarong na pod ko gamay-gamay sa among balay. Sa among tukaran, diri sa gawas. Sa mua. Kim, bagong tuig man gyud ron, unsa may New Year's resolution nimo para sa imong kaugalingon? Ang New Year resolution ako is kanang magbuhat og vlog nga kuan. Like pwede mabuhat sa mga dagkong tao o pwede pod mabuhat sa mga bata din kanang pwede pod nila sunon ba sa manang pagluto, paglimpyo, inana gani. Kim, sa mga gustong mo atang sa imong
umaabot nga mga content nga ipagawa sa social media, unsa man nga mga social media pages kanila pwede ma-follow? Sa YouTube channel na ako is Kim Arda, then sa Instagram na ko is I'm Kim Arda, then sa TikTok I'm Kim Arda 14, then sa Facebook page is Kim Arda. Like Kim Arda Regisia. Og nakabantay ko anang naa sa imong luyo nga plaki unsa man na siya, Kim? Kuan mao din ni siya kung mao din ni siya kung pinangkamot tingnan ni Kwa- Kuhaan na lang, Kim, o gusto ka? mao din ni siya kung mao din ni siya kung gihaguan sa pag-vlog. Morang nadugay-dugay nakadawat yung silver play button. Pila naman kabuk imong subscribers karon sa YouTube, Kim? Kuan ako karon 465k subscriber. Wow. Congratulations. Og of course, hinaguan yun nimo gyud. Oh, hinaguan gyud. Say mensahe nimo, Kim, sa tanan nato nga mga viewers nga nagtan-aw karon, labi na mga batan-on nga miidolo nimo. Daghang salamat kayo ninyong tanan kay og dilipod tungod ninyo, dilipod ko mahinani karon. Og thank you gid kayo ninyo kay bisag inani pa kong idaray inyo jud kong gikuan. Gisuportahan og maayo, so daghan jud salamat ninyo. Para ninyo ra gyud ni akong gibuhat. Thank you so much, Kim, sa pag-uban ka namo karong buntaga. Hinaut ka sa mga Thank you. kabatan-unan ang nadasig sa imong istorya. Thank you. Happy New Year kanimo, Kim Arda. Thank you so much. Happy New Year to